Dihay pari nga ginganlag Father Ado, mitanaw og sini dito sa sulod sa sinihan, lamdag pa man magsugod, nagpahiluna si Father Ado lingkod sa lingkuranan. Karon kay pagkataod-taod diya may mitanaw pod nga babay nga siksi kaayo, perti mo buag shorts, dito man ning lingkod sa tapad ni Father Ado. Abi ninyo, nag-ampo ko sa Father Ado, Ginoo, ilikay mo ako sa mga pagsulay. Karon pagsugod na salida, laay magsinni, nakatug ang mong babay. Ang problema kay pagkatug niya, agyang ulo ning paingon man dito sa dughan ni Father Ado. Abi ninyo, nag-ampo ko sa Father Ado, Ginoo, matuman ang imong pagbuot din sa yuta maingon sa langit. There is an inspiring quote that says, every moment of resistance to temptation is a victory. And every time you defeat a temptation, you become more like Christ. Mga igsoon, yadtong milabay nga Miyerkules, nagsugod ang panahon sa Kwaresma. Gihimo nato ang pagpamadlis ug abo sa mga agtang. Nabadlisan ba mo? I hope nabadlisan mo, no? Ato kining gihimo agi og pagpadayag sa duha ka bililhong kamatuoran. Una, nga kita tao lamang hinimo sa abo og nanginahanglan og Dios aron mabuhi. Og ikaduha, atong gipadayag nga kita mga makasasala angay magbasol og mutuo sa ebanghelyo aron makabaton og kinabuhing dayon. Mga igsoon, ang katuyuan sa Kwaresma mao ang paghimo ug mga espirituhanong pagpangandam, spiritual preparations, alang sa dakong kasaulugan sa misteryo sa pagpasakit, pagpakamatay, ug pagkabanhaw ni Kristo. We call it the Paschal Mystery. Ang mga pagbasa niadtong Ash Wednesday, nagpahinumdum nato sa mga mahinungdanong buluhaton sa Kwaresma, pagampo, pagpuasa o paghatag og limos, pagtabang sa kabos. Kining tulo, kung buhaton nato sa kinasingkasing gayod, mao'y labing lig-on nga pangontra sa mga tentasyon sa yawa. We pray to get closer to God. We fast to strengthen ourselves and control our selfish desires. And we give alms to remind ourselves that we are one family of God. The poor are our brothers and sisters in Christ. Mga igsoon, mangutana ko ninyo ha, mutuo pa ba mo og yawa? Mutuo pa mo? Pagtsur mo, oy. Abi ninyo, ang pulong nga Satanas, in Hebrew, Satanel, in Greek, Diabolos. Kining maong pangalan o pulong Satanas, nagpasabot og adversary, enemy. Si Satanas mao ang kaaway nga magdala sa tao palayo sa Dios. Ngadto sa kaalautan, ang ebanghelyo karon nagsaysay kanato sa Jesus gitintal ni Satanas didto sa kamingawan sulod sa kapatan kaadlaw. Apan si Jesus matud pa nagpabilin nga malig-on ug ang mga anghel sa Dios nitabang kaniya. Mga igsoon, bisan tuod dili nato makita si Satanas ato mabati nga siya anaa gayud sa palibot. Naglihok aron kita mahimulag sa Dios. Sugod sa sayong kabuntagon, hangtod sa lawom nga kagabhion,
Kapila man nato masinati ang lihok ug ang pagtintal sa yawa. Nadungog ba nato ang yawa sa dihang siya mihulhog duol sa imong mga silingan nga nagtapok didto kay nindot ang chismis didto? Dauta ang imong kauban sa trabaho aron madaot ang iyang ngalan unya ikaw ni masaligan sa imong amo. Unaha ang imong kaugalingon kay basin maalkansi ka. Pagkudigo aron modako ang imong grado. Panika sa negosyo aron ikaw madato. Pangabit aron maila ang imong pagkalalaki. Gawas og una sa opisina, dili bitaw ka mahinungan. Inom kaon og daghan samtang niya pa ka sa kalibutan. Ayaw kahadlok manghilabot sa panudlanan sa gobyerno kay daghan man ang naghimo ana nga mga politiko ug mga pangulo. Mga igsoon, ang mga pulong sa yawa nindot apan makadaot. Ang yawa makamaong mo diskarte aron kita mahisalaag sa dautang dalan. Ang yawa kuno karon nga moduol nato dili na maot og naong, dili na siga og mata og sungayan. Sa iyang pagduol nato gwapo o gwapa ang hitsura, nindot o makadani nga tan-awon. Busa mga igsuon, angay gidtang mabinantayon. Sakto ang gingon sa usa ka teologo, the greatest trick the devil ever made is to convince us that he didn't exist or he doesn't exist. Satan is the father of lies. Kung dili ta magbantay, mailad yun ta niya. Diabitaw istorya, sa kaadlaw ni Ana, gitapok ni Satanas ang iyang mga advisors, aron mangita sila og diskarte, aron pagdasig sa mga tao nga magbuhat og dautan. Ang usa ka advisor, misugyot, miingon siya, busing, atong kumbensihon ang mga tao, nga walay Diyos. Dili sila angay mahadlok, magbinuang, magbuhat og dautan kay way Diyos. Pero milingo-lingo kuno Satanas, dili mo tuon ang mga tao, oy nga walay Diyos, mulingi lang sila sa palibot. Di gyud mahitabo nga way nagbuhat aning tanan, naagyoy Diyos. Unya, ag ikaduhang advisor, miingon kuno, misugyot, busing, ato lang ingnon ang mga tao nga way langit. Di na kinahanglan nga magbuhat sila maayo kay wa may premyo, wa may langit. Unya miingon sa Tanas, murag di mo tuo ang mga tao ana nga way langit, kay kanang mutabang sila uban ang gugma, mubati man sila nindot, lami ang ilang pamati murag langit. Nya kana maghigugmaay sila, ang ilang feeling murag naa sila sa langit, di gid sila mutuo nga way langit. Ingon tong ikatulong advisor, busing, unsa kay maayo atong ingnon mga tao, tinuod na ay langit pero way impierno. Basin madasig nato sila nga magbuhat og dautan, di na magbuhat og maayo. Nya mingos Tanas, di gyapon na sila mutuo nga way impierno. Tanawa, mag-away sila des panimalay, o impierno ilang pamati. Unya kung ang ilang mga pangulo sa gobyerno mangurakot, impierno po ang ilang kinabuhi. So di gila sila mutuo nga way impierno. Itong galaba dyan ilang ulo, sakit itong diskarte, no? Unya dihay usag yun, niingon siya, busing, ni ay maayo. Unsa man, niyamingon siya, atong ingnon ang mga tao, dunay Diyos, dunay langit, duna po impierno. Mao nga pagbuhat yun mong maayo, pagtarong yun mo sa inyong kinabuhi, pero ayaw mo pagdali. Abi ninyo, mipahiyom kuno sa Tanas, oy,
Ayaw mo pagdali, you have enough time. Unya na mo pagbinuutan kung matigulang na mo. Unya na mo pagtarong sa inyong kinabuhi kung moritero na mo o kanang duol na mo sa katapusan. Mga igsuon, niingostan na sa maong advisor. Great suggestion. Maunay atong buhaton. Nining panahon sa Kwaresma, mga igsuon, angay gyud natong pangandaman o panalipdan ang atong kaugalingon sa mga diskarte sa yawa. Atong anaron ang atong kaugalingon sa pagbantay sa mga lihok o tentasyon sa yawa. Sama kang Kristo. At tubangon nato ang mga tentasyon ug ilhon ang ilang pagkadautan. Si Kristo nagmadaugon batok sa mga tentasyon sa yawa. Walay nahimo kaniya si Satanas, o kini ang kamatuoran nga angay usab maglig-on kanatong tanan. Inubanan ni Kristo og sa mga angheles sa Dios, maato ang katakos sa pagdumili sa mga tentasyon sa yawa. And we remember this always. Every moment of resistance to temptation is a victory. And every time we defeat a temptation, we become more and more like Christ.